Oh! Hi guys, nami karon sa Salvosa Falls sa Araibo, Pantukan, Compostela Valley or Davao de Oro. Davao de Oro na rin siya karon. So, magto ta sa Salvosa Falls. So, ano na siya? Ang Salvosa Falls. Sa taas, bukat ka katong easy. Patay. So, bukat ka tato para mato na to ang falls. Pero kung nanonood po sa atin kaya basta maglisod sa saka. Tora, ang falls, ang falls, ang falls, ang falls. So, Tora, oh, butterfly. Ginisakop na siya sa barangay Araibo, Pantukan, Davao de Oro. So daghan kayo og butterfly. Kuha ka uban. Kaya? Kaya? Kat-kat diri si Mimi sa una. So, saka ka dito, kailangan ni mumugunit o pisi. Mag-pisi ka. So, ano siya? Kat-kat na. Kat-kat. So, ugat ka na, magpagpisi. Yeah, so let's go. This is a Salvosa Falls. Part siya sa barangay Araibo, Pantukan, Davao de Oro. Davao de Oro, ha? Yes po. Compostela Valley, Gitchincha, Davao de Oro. So, this is it! Fancy! Ha? Oh, say magod sila kahoy ng mga inana. Oh. Wow! Salvosa Falls! Grabe ka tugnaw sa tubig! Ah! Wow! Wow! Tugnaw kayo tubig! Salvosa Falls! So, di lang ta maligo kay grabe ka tugnaw. Tugnaw. Tugnaw kayo guys. Ay. Grabe tugnaw kayo sa kapatan. Wow. Wow. Grabe ka tugnaw. Naguma. Tugnaw ka sa katanan niya eh. Di makaya maligo, sobra ka tugnaw. So, naalata diri para mo tanaw lang sa falls. Oh, oh. Tugnaw yun guys, tugnaw.
Tugnaw ka sa katanga. So diri ang entrance diri is 25 pesos. 25 pesos ang entrance diri under siya sa government na siya like gihatag na ticket. Diba? Ticket siya. Yun. Grabe ka tugnaw sa palubat ko. Pa-off akong cellphone. Palubat, palubat, palubat. So palubat akong cellphone. 5% na lang. Palubat na siya. So, ala. Tugnaw. Tugnaw kayo. So, wala to. So, mababa na ta. PC na po ta. PC. PC. So, mauto ang mga falls. Second destination. Sunod balik na to, Dries. Maligo ta. Maligo ta. So, mababa na sila. Di lang siya accessible pa karon para sa mga senior citizen na musaka diri kay basin maglisod sila diri ka saka. Pero ano man, okay lang man to. Siguro ano lang na siya. Kinahanglan lang siya ma-develop ang place para maagyan sa mga senior pasaka diri. Sila pwede na side, mabutang sila hagdanan pababa para masaka diri sa mga sa mga tigulang. Baba na. So nabasa sa tubig na asa. So let's mababa na tayo.